Human ni landfall ang bagyong Kabayan kagahapon. Nakasinati lamang og hinay nga pag-ulan ug madag-umong kalangitan ang Davao City. Luyo nga gipailawom kini sa Tropical Cyclone Signal number 1. Madag-umon nga kalangitan ug nakasinati og panalagsang panaligsik ngadto na sa hinay nga pag-ulan ang nasinati sa tibok adlaw sa Davao City. Busa nangandam ang mga barangay nga sagad bahaon sama sa barangay Talumo proper. Nagpabilin nga kalma ang kadagatan o kasapaan sa syudad, sumala sa Davao CDRRMO. Apan magpabiling andam sang posible ang pagbaha o galing kusog ang ulan sa upland areas nga epekto sa bagyo nga napasulod sa Philippine Area of Responsibility. Kanselado sab ang biyahe sa mga pampasaherong lansya patabok sa Samal Island o paglawig sa gagmayng sakayang pandagat. Ang bagyong Kabayan usa na lamang ka low pressure area sumala sa pag-asa. Kung makadungog ang ato ang mga silingan nga ug atong mga amigo nga mo tuyok na ng barangay warning system, unya mo tingog na ng warning system. Tuo lang yun, palihog lang kay para dili na pod maipit atong mga rescuer nga adtuon pa mo sa inyohang lugar. Ang isang tributary natin dito sa Davao City is manggagaling ng Bukidnon, itong si Davao River. So yun po ang aming isang focus ngayon no, na monitor kasi may mga pag-uulan doon sa ibabaw ng Davao River.